G ay. Yawa. Ganun to? So what's up mga kasamok? So ang atong content karon kay mag-vlog day karon, maglaglaag ta bisag asa kauban na tong atong mga kauban nga vlogger sa gihulngan. Siyempre manghipos ta sa atong ang daanan arong peaceful ba dahil largo tag sibat ay di sa magluto pa dito sa atong pamahaw day usa ta mularka. So magluto ta diri dapit tag itlog atong lutoon. Dali ra kina maluto o pakaon pak check tas panahon. Video bati ang panahon pero let's go. Siyempre mag-prepare ta sa ato ang dalalon, magdala tag tubig kay kinahanglan na to ang lawas pang adlaw-adlaw. Siyempre tayo itong short sanina. Dala po tag gamay nga wow kabalo unsay tawag ana. Basta kay mauna na. So ato nang sirad-an matik adto na ta. Mag-drive ta diri pakyot ta gamay. Okay. So mitras nag-drive ko diha kay akong gipangita kong mga kauban kung asa dagway nabutang ron, asa dagway gahulat. Tora nakita na nako matik na dayon na sila. Siyempre atos lang duolon, pipila ra mi ka book dire onom. Naamo na rin ako mga kauban, mga hitsuraan kayong mga damang. So mo to gikan na dayon may larga na dayon may ang ako ang angkas ani duha ka buok. Mga hitsuraan pa jud galing way mga buot. Inyo lang makita ilang mga dagway ron. Nagtago-tago pa ni usa ni kahadlok masakpan di ay. So sa dihang nagpadayon kog drive akong gitan-aw ang kalangitan, medyo naglain ang panahon. So wa gyapon tay mahimo, padayon ra gyapon mi. Ay cancel niya, rain or shine good kuno. Let's go padayon. Kini kong gipakataw taglaagan. Sige. Dara. Onya ko mga kuyog mo ni ko mga angkas nagtabon-tabon para ko sa anak kay hadlok lagi bakit anagis ginikanan kay kini laging dili mananghid bang mula kay laagang pagkatao. So padayon sa tas tong trip ha. Ako sa palongon hinaot unta ma-enjoy ka. Di mo maintindihan kung ba't ikaw ang napapagpan ng halik ng kamalasan. Kinapang mong marahan ng hagdanan para lamang makidlatan sa kaita. Unong midre binabista ka namin ipalit. Namin padulong binabista ko. Mura naman istorya na yung mama. So pag humagpalit sa akong kauban, largo na may liko may diring dapita, diring nagsugod ang purting batia, ang dalan nagputol-putol, purti pa dyan luga. So di na ko makaya akong gipagunit sa ako ang kauban kay may nalang po magamit ni sila. Kaibigan, isilang saya dahil wala ring mangyayari. So porte dyan pagkayo tika sa dalan, wa may kaagwanta. Among gipanaugan sa among mga angkas ay baklay mo Buhos ng ulan, may panahon para maging hari, may panahon para mataba dahil ang buhay na. Kung nagpadayon ra gyapon ang kabatis agianan, nasugdan naman ni nato. Ato na lang ning padayonon. Umaraw, umuulan, umaraw, umuulan, ang buhay ay sadyang ganyan. So diring dapita, hapit pa mi natumba. Nakatawa na lang po ko pero kinigon driver ta, expert bahalag walay lisensya ba. Automatic ra gyapon maka-drive. So na sementado na ning unahan, pag gusto na may diri kuan, bujak sa mga motor. Sa iyong sarili, isipin na wala ka ng silbi sa dambuhalang kalokohan. Bukas sisikatin muli ang araw. So diring dapita wala na ko damha kay ning kalitrag lokapa kay natumba na dayang akong kauban. Sus Mariose pintahon may gani ba kay dili kaayo lala. Gusto, waka ka G ay. Yawa. Ganun to?
Tagan. Ganun to, Jay? Ganun sa mo to na? Okay na mo? Kira kin dito. Bati ko, yawa na ako ninyo eh. Dugo. Oh. Salamat ka, Jay. Salamat ka, Jay. Kaya ka, Jay. Ano? Ka, Jay. Ganun sa mo to ni mo? Pagliko ni mo? Pagliko to ni mo? Ano ka? Wala na tutumbag maayo. Tawagin na guys, discussion namin guys. Jay gamay ko guys. Okay na ba guys? Okay na. Kira ang driver ka. Kira lagam din. Nagani. Tumbar na lagam. So medyo minakulbaan mi ato guys. Nabot na mi diri. So maoto guys, pag human sa disgrasya, porte po na akong pagkamalasa, kay nahiyos po ako ang ligid sos, di action po ko diri kabalaka, kay unsaon na lang pagpauli-on niya na mo, aw, tulod yun mi anin tulo. Pero okay ra, madara man dagway ni. Ana akong amigo, pangitaan lang daw niya magpaagi, pero unsaon po dagway. Gusto sige apon guys, bisas di ay trahedya ng hitabo. Bahala Ako hubog ko gabi eh. Bahala nagka ano-ano ta. Nagka muriching ya. Yusan pa itong motor. Yusan pa dyan. Medyo na pa dyan trahedya na hitabo kamay kanina. Pero good sa gapon, solid sa gapon. So moto nangita big falls diri sa Villegas kay wa pamiligo gikan pamigihulngan ang among gianhid diri taon aw maligo lang unta. So moto nagbaktas pamigpulo ka minuto 2 segundos ug 2 ka oras ka pinya ang among palibot pa jud nagtaligsik sus pagkaluoy biya namo ani. Kutas na gamay. Pero solid ra gyapon kaayo. Oh, diba? O may signal diri god. Shout out kay Paniyas guys. Guys. Kaibigan, huwag kang magpapatalo. Kaibigan, itaas ang noo. Dahil wala ring mangyayari, dahil walang mapapala, huwag mong pigilan. O sa dahing sumok na unta mi sa kalibunan, diha po ning kusog ang hangin. Kusog sa hangin. Let's go. What's up guys? So, hangin kayo guys. Hangin. Oh, diba? Kusog ka yung hangin. Aw hinoon wala man punong kon hadlok sa hangin, nahadlok lang ko ba basig jag mapadpad siya sa lain. May panahon para maging hari, may panahon para magapa. Dahil ang buhay natin ay sadyang ganyan. Ya lagi wala pa pamikaon may gani kaya kung mga kauban nangitag paagi na nanguwa mig mangga ni. Ano pa pamikaon sa kaon mig mangga kita mig mangga to. Muna himang pangon. Ngorong Guys, mangga. pwede utong ngaon lamig mangga. Kaya layo-layo na mong biyahe guys. Kup lang kadali. Wabi kabaluan ni kung nabanihilo ning mangga wala. Pero damay-damay na ni daghan bitami. Kung nabanihilo wala. Wala mi kabalo. Problema na sa muntian eh. So sa sige na magbaklay, aw nakahurot po kog tulo ka manggay noon pod, aw may nalanggod. Umaraw umulan, ang buhay ay sadyang ganyan. Umaraw tayo walang mapapala. Huwag mong pigilan ang pagbuhos ng ulan. Pinta sa tong helmet guys kay wala pa tayo sweldo sa YouTube guys. Kung tayo suportahan minyo para pasilduhan mi sa YouTube guys. Ana. So, karon yung ko inyong madungog ang kuan, palibot na mo. Kusog na kay tubig no. Muna na kita wag lag angkop, kusog na kay tubig. Tulo ka mangga na kung nahurot.
Usa mi nakaabot diri. May panahon para maging hari, may panahon para madapa. Dahil ang buhay natin ay sadyang ganyan. Sa pila ka oras na mong binagtas, naabot na jud taon mis ka angkob. Ay, salamat. Limpay kami guys, oy. Kami may kauban din guys, oh. Mari tarik guys. So maoto, nagulan-ulan man ganina, yan naglain pod ang timpo sa panahon. So expected na kaayo nga kusog pod ang tubig diri. So wala lang dai mi nangaligo ani di ay. Nagpicture-picture na lang mi ani kay basin yang matrending mi sa Facebook, mamising delikado na kayo. Di mo maintindihan kung ba't ikaw napapagpan ng halik ng kamalasan. Kinapang mong marahan ng hagdanan para lamang makidlatan. Sa taas-taasan ngunit kaibigan, huwag kang magpapasindak. Kaibigan, easy lang saya. Dahil wala ring mangyayari, dahil walang mapapala. Huwag mong pigilan ang pagbuhos ng